Kamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw Huwebes 5, 2025. Kung nangita ka og mas laom nga katuyuan, paminawa ang giingon ni Jesus bahin sa pagserbisyo sa uban. Ang iyang mga pulong mahimong makapausab sa imong pangantaw sa pagkadako. Sa Mateo 20 pangadto 28, ang mga tinun-an nangayo kang Jesus ug mga posisyon sa kadungganan. Apan hinay-hinay silang tudloan ni Jesus ug kita nga ang tinuod nga pagkadako dili mahitungod sa gahom ug sa pagkauna. Mahitungod kini sa pagserbisyo sa uban, kauban ang makaubsanon nga kasing-kasing. Siyami, bisan kinsa nga buot mahimong dako, taliwala kaninyo, kinahanglan nga mahimong inyong suluon. Bisan si Jesus, ang anak sa tao, wala mo anhi aron serbisyuhan, kundili aron mo serbisyo ug gihatag ang iyang kinabuhi alang sa daghan. Dili kini kanunay sayon. Ang pagserbisyo sa uban mahimong bation nga gamay o usahay dili makatikdan. Apan sa pananaw sa Dios, ang matag buhat sa mapabsanon nga pagserbisyo bililhon. Bisan kini usa ka buotan nga pulong. Pagtabang sa uyano nga pagpaminaw, kini mga higayon nga nagpakita sa gugma ni Jesus. Karon atong hinumduman ang tinuod nga pagkadako magkita sa yano nga buhat sa pagkama bination. Kung kita mopili sa pagserbisyo uban ang mapaubsanon nga kasing-kasing, atong gisunod ang ehemplo nga gibutang ni Jesus alang kanatong tanan. Naglakaw kita sa pagpaubos ug himuon nga ang atong mga kinabuhi mahimong kahayag sa gugma ug pagserbisyo sa atong palibot.